Makalungag yung gamig kamote ni Kadin. Ampay niya ni Kadin lungag kamote. Pero ampay niya ang nilungag kamote pero di lang siya mukaon. Mukaon lang pud ka. Oo, mukaon. Oh, joker tayo. Nagsubay-subay na po may ni Kadin rin sa among tanom sa among garden. Subay mi dere. Yan, iuwan man ron. Grabe na pwede nakainom sa mayang daghang tubig yung mga tanom. Oh, Nigre nagsamot. Nigri sa awang mga galay nagkatikatay. Nagsubay di midre kay magkuha na pod mig mga tanon kay magulay na pod meron. Gulay na sad. Magkuha mig ka ng dahon sa galay kay among kanon gisadohon, gisalon mo. Ako favorite pa jud. Paborito ni Kadin gulay pero di siya makaon. Kaon lang ka. Mga bitaw na yan, paborito ni Kadin gulay. Tara, grabe nang nindota tanawon sa mga tanon baga giuwan. Magisado may galay ron. Nadara daghan kay mong galay. Ora na among isuwa para panihapon ba galay nga kanang gisadohon kanang mantikaan ba. Nya subakan og kuan. Sardinas awa na. Tangag sardinas. Lami na jud kay na. Batangan og sardinas ang kuan galay nga kuan gisado o mantikaan awa na lami na. Libre ng sudan para panihapon. Nasad mi kita. Nilabong nagmayo mong galay Nilabong nagmayo. Na daghan kay katay-katay padunggo dito sa Biyabusan. Ni kuan nagmayo mong galay, grabe na yung kuan bagaa. Nabaga kayo. Kamay raon ta kay ni karon pwede nang bagaa. Di lang di puyukan handa. Libre na tong pangsudan na makagulay na ta ni. Oh, naran pang libre pang sudan. Mukaon ba mo kuan dia gisado nga galay. Lami ra ba Awa na? na yung mong kanon ron, lutoon ron, maggisal ra may galay niya. Sa gula na mong sardinas, awa na, libre nang para sudan pa ni hapon. Lami jud kay na. Gana magay kumkaon na na. Kadin ganahan ko lang kay siyang kaon, pero sa tinuod, dili de. Ay, kumkaon lang ka. Mukaon de, joke ra to nakakurang sungog ni Kadin. Uy, mayata ka rin kukra. Ang among okra, gagmay, dara. Ang mga okra, gagmay pa kayo. Gagmay pa kayo mong okra, gagmay. Ang uban, pero nana sa mga dagko dato ta, nasa dapit sa galay. Nadya. Dagay Atong kayo mga mga dagpan sa karaan kayong mga dagpan sa kayo yung mga bunga. Dire amo kining lugar sa mo dool ra kay may bukid dire. Doon kayo. Morning medyo may pagkabugnaw sa ni dire. Basta ting uwan na mabugnaw gyud dire dapita morning nindot sa ni dire sa kanang mga utanon. Konting init. Ang nakakuan lang dire kay kining yuta ako lang medyo may pagkabason ba. Kinanglan jud kag abono dire kung mag-garden ka kay kung di mo abunuhan di man magsilbi ang imong tanom kay bason man yung yuta dire. Dili man siya nindot nga yuta ba, dili siya tambok nga yuta ba. Kinanglan yun siya abono. Kailangan jud abono. Kinanglan abono. Ya, kini mga saging. Dad, kato kay wala pa man ni mga gabi ra. Ya kini dire mga gabi ni namo dire nga kan bag-ong tinanom. Bag-o. Dara. Mga bag-o. Yan ay mga nasal at mga okra. Mga okra dara. Ipaglinya ni dada dira. Mga okra na. Ani ki bang butang ni dadang uban mga okra kay dira masud. Pero ang okra wala ko gibutang sa tunga direran ko gibutang sa daplin kay para dili kay sila sabok ba di kay disturbo. Ang mga Hapit na siguro ni nanay unod ni imong galay. hapit ta jud. Makaunod ni makalungag yung gamig kamotis ni Lami Kadin. jud kayo. Ampay niya ni Kadin lungag kamote. Pero ampay niya ang nilungag kamote pero di lang siya mukaon. Mukaon lang pud ka. Oo, mukaon. Oh, joke ra tayo. Mukaon dahil ni Kadin. Mukaon gabi. Kao, lami ana. Kau kag lungag kamote. Mao man ako favorite. Favorite din ng ni Kadin dahil nilungag kamote. Nalimot mong ko Gana magay kog purple na kamuti, gana magay ko gabi. Ganahan siya gabi. Bitaw sa tinuod lang kay ganahan niya siya kanang kamote o lungag nga kamote o kanang gabi. Mabto nga nananaw mig daghang gabi diri kay ampay man nila. Siya igsuon gabi kanang magutan, magulay may nya. Nay gabi og kanang kamote among sagulan, gabi og kamote sus magilog kay ampay gina nila paborito na lang gabi og kamote. Ya mao ni nga amo ning kitamnan rig kwan. Nananaw midrig mga kamote o Dada mga gusto gabi na ko mamunga na natong mga galay para makaluto tag kamuti. Mamuwak pa man na mamunga kay kanang pan basta mamuwak na siya mao na timelhanan nga na siya unod. Ikaray ikakuha ka basin dagko ba nga na. Basta ang kining galay god mga kakiat kung ang timelhanan ani kay kana mo kung nana kunoy buwak kung gusto kang mukaot kung gusto nimong kauton ba kanang mao na imong tan-awon kung nanay buwak gani mao na siya timelhanan nga nana siya unod. Oh, Ya kung wala pa buwak
Kuan pa man ni kabuan. Kining among galay, kuan man ni kabuan murag at panis mga May pa 5 kabuan pa siguro. ni. Dada, O, may- 4. Dada, may pa mamuwak dayon. Kay makakaon ako kamuti. Hapit na. Nanani mga unod-unod gagmay kay daghan. Ako man siyang gitan na may daghang mga gamot. Walang ko taktakig mayo kay manguha may gidrig udot ron adtor mis dapren dadto. Subay-subay ra mis dapren kay daot man ni kita-kitakan resto nga kay. Yung sila mga daot ko ng mga unod bukon ko no. Na adtor men tos dapren. Nasan may saging pagtanom pero gagmay ra. Gamay ra. Gamay ra kayo. Nindot pintaha gini magtanom-tanom tag ka ng mga utanon kay kung alanganin ta sa kanang budget niya wa tay pang para pagpalit og sudan ara makakuha ra tag pang gulay din ba Oh, para pangutan. Panggulay din ka na. Libre na para pang sudan. Libre. Sudan sa pamahaw, sudan sa paniudto, sudan sa panihapon, gulay. Oh, lamig jud kay na. Na ganahan kay gulay ni Kadin.